Tabi lang sa mga nangaon kay sensitibo ang mosunod nga balita. Usa ka 64 anyos nga amahan sa Hasaan, Misamis Oriental ang patay. Human gitigbas o gigulgul pa sa iyang kaugalingong anak. Ang sospek gilayong nadakpan. Ani ang report. Dead on the spot ang 64 anyos nga amahan nga nailang si Leonardo Cajardo, residente sa Barangay Corales, Hasaan, Misamis Oriental. Human nga gitigbas o gigulgul pa ang liog niini sa iyang kaugalingong anak pasado alas 10 sa buntag adlawng Miyerkules. Ang sospek giilang si Fenard Cajardo, 35 anyos, kinsa daling nadakpan ato sa hot pursuit operation sa kapulisan. Sa investigasyon, kalit kuno nga miadto ang sospek sa panimalay sa iyang amahan ug sa wala matino nga rason kalit niining gitigbas ang amahan ug diyang natumba iya gilayon gigulgol ang liog niini. Usa ka sanggot ang gigamit sa sospek sa paghimo sa krimen. Posibleng nakasinati kuno og problema sa pangisip ang sospek. Sa ato ang paghihinabi sa igsuon sa sospechado, ang kining ang behavior sa iyahang igsuon kay naglahi na sukad sa katong nag-abroad ang iyahang asawa, nahimo kinig alcoholic o sigig inom tagagabi o aduna na kini siya naglahi na ang iyahang panghuna-huna, ang iyang linihukan ug ang iyahang batasan. Mag-atubang og kasong parricide ang sospek, ilabi pa nga desidido ang mga nahibiling banay nga mopasaka og kaso. Panawagan karon sa otoridad ngadto sa publiko nga bantayan gayod ang mga miyembro sa banay nga posibleng dunan ay balatian. Kung aduna man kitay namatikdan nga miyembro sa ato ang pamilya nga adunay naglahi og kalit no nga ang ilahang batasan, ang ilang linihukan ug ang ilang panghuna-huna, let us seek the help of and assistance sa ato ang barangay, sa ato ang simbahan, sa ato ang social workers, sa atong kapulisan, and of course sa ato ang rural health units. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.